Magandang araw sa inyo mga kapuntos. Meron ba kayong nakakatalakayan sa social media? Sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, comments? Na mula sa iba't ibang sekta ng pananampalataya at napapansin ninyo na tila mahuhusay sila at bihasang bihasa. Samantalang kayo naman, medyo tagilid at medyo kulang palang ang nalalaman. Well, mga kapusos, hindi yan problema. Sapagkat sa kakapanood ninyo dito sa ating programa sa Straight to the Point, initiyak ko sa inyo na may panlaban na kayo. Sa loob lamang ng ilang minuto ay malilinawan na kayo. At tinitiyak ko sa inyo na sa dahan-dahan, gradually, may panlalaban na kayo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Ang manubag sa inyong pangutana, ang akong mentor, founder sa CAM, Catholic Apologist Movement of the Philippines, no other than Brother Alan Mijares, atong sugaton sa masitang pala. Daghang salamat, Brother Paul. Huwag akong nakuyukbok dato sa atong kura paroko. Sabi inyong mga naghatag ka na ito o katungod sa pagpasibaw sa mga mensahe Diyos nun. Sa atong mga opisyalis, Brad Pablo, si Brad Ayan, o si nakalimot ko sa pangalan, Pablo Ata, o sa tanan ng mga membro sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Surigao City. Sa mga opisyalis nato sa lungsod, sa atong halangdong mayor, atong vice mayor, sa atong mga sangguniang bayan, barangay, opisyal, peace and order, sa atong hipis sa kapulisan, o sa tanan nga mga ania karon sa palibot nga nakadungog niining lanog sa atong sound system nga naminaw kanato Katoliko man o dili Katoliko, sa atong sab nga pagyukbog pagtahod sa atong mga pinalangga nga mga pastor nga niya usap nakiguban o naminaw kanato niining maong kahaponon. So ang akong tahas mao ang pagtubag sa bisan unsa nga mga ipangutana ninyo mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan. So, gi-welcome ang mga Katoliko o ang mga dili Katoliko. Apan na dunay gamay nga kalagdaan nga atong sundon nga kung ikaw magutana, imong isulti ang imong pangalan, isulti ang imong tinuuhan, o kung aduna pa'y parokya, kung tagadiin ka o sa nga lungsod, gigatit ba or klaber, kay niaman kita sa municipality of Klaber, doang atong streamer nga naa diha, higakit. So, ipaila lang unya mangutana. So, ang mangutana, maminaw sa tubag. Kay sa pilosopo, sa daghang mga Bible rally, nagsugod ko ni mga Bible rally sa 1987, 88, ug hangtod karon 2025 na, ano na ako'y daghang na encounter nga mga pilosopo, nga mga tao, pero akong nasabtan nga sa akong konklusyon diha sa tigpangutana, adunay gitawag pilosopo Tasyo ug adunay gitawag pilosopo Justo. As to definition of philosophy, a lover of wisdom, apan aduna kay Tasyo, dili to kay Tasyo ang iyang pangaan,
Tungod kay mao kini ang matang sa magpinilosopo nga dili guided sa definition nga kung dili makasabot ug makaangay sa tubag, ang iyang buhaton magpagutbot diha sa kilid. Mao ning gitawag namong pilosopo Tasyo. Ang pilosopo Justo mupadayag sa iyang mga pagutan at pangatarungan apan kabalo siyang maminaw ug apli ang iyang hunahunag kasing-kasing kung kini nakalatid ban nga gipamatud-an sa kabatuoran. Mao na nga sa tigpangutana, Katoliko man o dili Katoliko, kay para man kini sa tanan, kini atong Bible exposition, manghinaot ako nga kung naay mangutana unya di kaangay, tagaan na lang siguro namo siya kung dili siya Katoliko, og 5 minutos gamoy musulti dinhi, kay aron kumpinsiyon kabi niya, og kabi na lang ang mangutana kaniya, kay aron magkasinabot gayon niining mga kabatuoran nga angay nato nga huptan tungod kay ang kabatuoran maghatag man kadato kaluwasan. Mao na nga before mo start ang atong open forum kay tabar na magkita alas 6, gamay lang nga reminders sa mga Katoliko nga nagsugod na kita ni atong Miyerkules, kining Miyerkules Badles sa Lent. Alian na kita sa Kwaresma o sa dihang kita gihangyo sa atong simbahan nga mo participate kung kita Katoliko, sumala pa sa 18-17 sa Ebanghelyo ni San Mateo nga maingon si Jesus, hear the church, listen to the church. Pabinaw nato ang mga kalagdaan o mga hangyo sa atong simbahan kung kita Katoliko nga butuman gayon kita sa mga elemento panahon sa Kwaresma. Ang pangutana mauni, unsa man ang mga elemento sa Kwaresma. Sa tanan nga mga Katoliko, gusto lang ako ipaabot nga sugod Miyerkules Badles, padulong sa Biyernes Santo hangtod na sa pagkabanhaw, adunay magkalagdaan gabot nato nga i-aplikar kung kita mo response ni ining Kwaresma. Number 1, mao ang pag-ampo, prayer. So kung kita nga mga Katoliko aduna kitay panahon nga mag-ampo tungod kay nanginahanglan kita sa Ginoo, so himuon nato kini nga pag-ampo kada adlaw. Kung ang atong way of life mag-ampo kita kausa kada adlaw, basig pwede ako mag-ampo kitag mahapon labang, basig pwede nato himo ang pag-ampo buntag ug hapon aron pakita nato sa Ginoo ang atong response nga kita nag-participate di ining Kwaresma. Ang ikaduha kini gitawag fasting and abstinence. Ang pagpuasa dili lamang sa pagkaon, kung dili sa tanan nga mga nag-ulipon ka nato atong mata, atong tiyan, ug sa panang nag-ulipon ka nato atong i-minimize. Kung pananglit bukaon taog tagtulo ka plato kada kaon, pwede na bala nga himuon nato usa ka plato nga pagpakita nato kakita nag-response niining fasting. Kung pananglit hinanaw kitag telebisyon gikan sa buntag hangtod sa gabi nga mutaas ang bayro nato sa kuryente, pwede bala nga himuon na lang natong 2 ka oras. Mao na example sa fasting. Ang abstinence gikan sa Miyerkules Badles sa tanang mga Biyernes sulod sa Kwaresma, unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 13, gidid-an kita pagkaon og karne. Baliko na ako ha. Kadtong tanan nga mga Katoliko nga nagpabadlis ni atong Miyerkules Badles, gidid-an kita kung mahimo mo participate kita sa dili pagkaon sa karne sumala sa kalagdaan sa tong Santa Iglesia sugod ni atong Miyerkules Badles og sa tanang mga Biyernes sulod sa Kwaresma. Pero kung makaya nato nga dili gyud kita mukaog karne sulod sa 40 ka adlaw, mas labing maayo.
Unya ikatulo nga elemento sa Kwaresma mao kining gitawag og almsgiving. Ang paghatag nato sa atong na-save, pag-contribute, paghatag nato mga charitable nga pag-support, inaghat sa gugma nga makatabang kita usab sa mga tao nga naginahanglan og panabang kadato. Ang paglimos sa tanan nga mga nanginahanglan. So mao kini ang elemento, ang elements sa atong gisaulog karon nga Lent nga 40 ka adlaw. 40 tungod kay sa atong pag-ihap gikan atong Miyerkules Badles hangtod sa pagkabanhaw, dili nato iapil ang tanang Domingo. Mao na nga 40 gayud ka adlaw nga kita participate ni ining Kwaresma. So kay kita gikan sabog, ipaubos nato ang atong kinabuhi, Genesis 3:19, dawaton nato ato mga kasalanan og atong hatagag kay gayunan ang Ginoo kay basig nakalimot na kita kaniya. Ang atong kalang nag-ilaid apan ang atong lawas tambok, walay problema kung tambok ang atong lawas, tambok sab ang atong kalag. Mateo kapitulo 4 versikulo 3 kadto sa 4 miingon si Jesus, man cannot live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God. Dili kita mabuhi sa atong paningkamot lamang sa matag adlaw. Nagkinahanglan kita og Ginoo sa atong kinabuhi aron kita makabaton o kauswagan kay siya man ang manalangin maghatag may panglawas sa atong mga pagpaningkamot. So manghinaot ako nining gamay nga katikitical information about Lent sa mga Katoliko nga tanan ato kining mapuyan. So karon akong ihatag sa atong Master of Ceremony, asa na to ko sa microphone kung naa ang atong open forum kay basig na ay mangutana og ang atong labisa sumala sa mga guidelines o kalagdaan nga atong ipaluyag, andam kini sa pag-entertain, pagtubag sa inyong mga pangutana. Balikon ako, ipailalang inyong mga pangalan unsa inyong tinuhan, pero kung pananglit inyong tanaw nga gusto gyud mo nga nag-aso-aso na gyud nga gusto mong istorya, kung pastor mo o dili mo Katoliko, ayaw kabalaka kay masabot man na nato, pwede po ka namo tagagi gayon apan kinahanglan ka magpapangutana ka namo. Kay kung dili po ka magpapangutana, parehana mag-isangyaw-sangyaw diri, igo lang mamumba burag mga hapon, pagkahuman nilag sangyaw manguli, di mo dawat o pangutana, dili ingon ana ang Katoliko. Mao na makakita gani mo dihang magwaliwali dinhi unya inyong pagutan o di magpapangutana, gasaba-saba lang na nga tao. Kay nga naman, maayo lang mamumba pero dili butubag o clarification. Ang Katoliko, gusto namo nga ma-entertain ang inyong mga pagutana, ilabi na sa mga kalibog nga naa kaninyo. So daghang salamat ako ihatag sa atong Master of Ceremony, tugod kay ang atong takna aduna kitay 24 minutos kung nasayop pangako rilo og wala, og 20 segundos ang nakalapas sa alas 5. Time check gikan kini sa Pinoy FM sa Diocese of Tandag. Maayong hapon sa tanan. Daghang salamat Bro Rolando Mijares Lagulaw. Usa kini ka kanhi animism sa una. Karon nahimo ng tigpanalipod sa simbahang Katoliko. So ato nang sugdan ng atong open forum. Kinsa may ganahan na mangutana? Kay mo na higayon. Basi na yung mangutana na sa pang mga kalibog ba? Dili lang libog nga libog bitaw sa Tagalog kay huwag mo na. Kanang naikuan ba? Bisang unsa lang pangutana lang mo. Para lang nang i-apel lang kuan ha. Kanang kilos kopras kay wa may kibaw karon. Badalalan na ako'y naghinabi ito ngayon ha. Nasa pa lakbit nga pangutana badalalan. Ano ko nung kamang mga Katoliko, nagtuo man og mga santos sa Biblia, mga larawan, ribulto, mga dus-dus mga badalalan. Kung sa may tubag daw ni badalan, katinawan.
Copin Edition Bible, Vulgata Latina Biblia, Efeso Kapitulo 6, versikulo 18, ang mga santos angay yukbuan. Ang mga santos angay kalagaran sumala pa ni ini nga Biblia. Ang problema ini mga pastor kay wa sila Biblia nga ingon ani. Ang ilang gidaladala nga Biblia kadto lang Biblia nga limitado ang atong mahibaw-an. Importante kaayo ang santos para kanato. Pinadaya Kapitulo 4, versikulo 8. Ang singgit dito sa langit, balaan, balaan, balaan ang Ginoong Diyos. Santos, santos sa Vulgata Latina Biblia, santos ang Ginoong Diyos. Na kung dili tabutog santos, kaya ang Diyos santos man, dili dahil na mao nga Diyos atong gituhal, kaya di ba na santos. Sa ato baon sa igigon ni San Pablo sa ika-2 Korinto, Kapitulo 11, versikulo 3 kato sa 4, matod pa ni San Pablo, adunay magsangyaw kang Jesus, nga dili mao gisangyaw nila San Pablo. So, matod pa, dugang, matod pa ni San Pablo, nahadlok ako, kamo, nga mga tao, nga mito kay Jesus. Nga masalag ang inyong hunahuna, o piyaan ninyo ang bukos o lunsay nga paghigugma kang Kristo. Sa samang pagi nga si Eva, gipasalag sa lansi sa bitin, kay gidawat ba ninyo ang bisan kinsa nga muanha kaninyo nga magwalig laing Jesus, nga dili mao'y giwali na. Kitang tanan magbantay, kita nang magdaladalag Jesus nga magwali-wali, nga dili mo'y giwali sa tinukod ni Kristo nga simbahan. Nakasulat na kana sa balaang kasulat. Mauna nga naagid tay mga santos. Mauna nga tungod kay naaman tay mga santos. Nahibaw kamo kung kinsa kana sila, mao kana sila ang unang mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Mateo Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 2, nagsugod kana sa 12 ka mga apostoles. Hangtod sa Lucas 10, 1-2, miabot og 72 ka mga disipulo. Pag-abot sa Buhat Kapitulo 1 and following verses, niabot ka nag 120 hangtod sa Buhat Kapitulo 2, hangtod ka binaghan ka na almost billion. Apan kadtong una nga mga Katoliko, una mga Kristiyanos, ang ilang mga kasakit, ang ilang mga pag-antos, ang ilang pagtuo, gihulga kanunay sa kahadlok, apan kini bilambog nilipang, mao kana nga nahimo sila nga nakapasar sa buklo ni niya kalibutan, kay dili mangyud sila mahimulak sa gugma ni Kristo. Sumala pa sa ebanghelyo nga kinahanglan kita mutuman sa paghigugma gisugo ni Jesus. Marcos Kapitulo 12 versikulo 29 ngadto sa 31, ug diha sa gugma Roma Kapitulo 8 versikulo 34 ngadto sa 38, kinsabay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Ang mga pag-antos ba, ang mga kasakit ba, ang mga kalisod ba, bisan ang kamatayon, dili makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Mao na nakaabot sila sa finishing line, nakadawat sila sa korona sa kaluwasan. Sumala pa sa unang Korinto Kapitulo 9 versikulo 24, nga maingon sa San Pablo, ang korona sa kaluwasan gitagana para sa tanan, apan kinahanglan ang tanan mulinya og maapil sa lumba og mudagan, og kadtong mahatagan sa korona sa kaluwasan, kadto lamang makaabot sa finishing line. Mauna ang atong mga santos. Mauna ka tungod kay naatay santos, naatay mga larawan. Baliko nako. Tungod kay naay mga santos ang simbahang Katoliko, maunang naatay mga larawan sa mga santos. Sila wa sila'y santos. Di sa kung sa nga pundok wa sila'y santos. Nga naman gawa sa Iglesia Pilipina Independente nga nanguha ra pog santos sa Katoliko. Kala mga santos sa Pilipinista sa Katoliko man na. Mga Katoliko man na ilang ipangdanga wa mananghid sa pari. Grabe ang dala nila ni ng mga santo sa Katoliko nga wa gani sila mokortesi nga maingon, Father, ang larawan ni San Roque among dalhon, Father, ang larawan ni San Isidro among dalhon. Ang mga Pilipinista, Iglesia Pilipina Independente, sumala pa sa Philippine Revolution nga libro nga gitukod ni Atty. Isabelo de los Reyes o gihimong Obispo Maximo
si Father Gregorio Aglipay pinaagi sa atong presidente sa Pilipinas nga si Emilio Aguinaldo nga mo'y presidente nga nag-appoint kang Father Gregorio Aglipay nga mo'y obispo maximo tungod di atong revolusyonaryo nga panahon sa panahon nga din ang mga nag-alagad sa Ginoo gipangbitay palangit katong sa Gumbor sa Sigumis, Burgos ug Zamora ug uban pa nga mga nagabiktima sa kamatayon mauna nga nahimong obispo maximo diha sa ngalan sa estado pinaagi ni Emilio Aguinaldo nga atong presidente. Mauna nga dinhi dili gyud kita makalikay kalang tanan nga dili Katoliko gawa sa Pilipinista. Dili na sila mutog santos kay wala sila angay himuan og santos. Wala sila larawan kay wala sila'y angay himuan og larawan. Kay bisan pag-ibo ng itres, wala pagayoy na santos nila hangtod karon. Kay wala pa may na santos nila, wala pa po'y kihimuan nila larawan. Gawas lang kung maghimuhimo sila sa monumento sa ilang founder. Pareha sa ilang mga dokumento. Pero kanang mga larawan, dili lamang larawan sa mga santos ang angay himuan. Tungod kay sumala pa niini nga Biblia Copen Edition Bible sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 48 ngadto sa 49 maingon nga yutanon maingon nga langiton maingon nga inyong ginadala ang mga larawan nga yutanon dalahon usab ninyo ang mga larawan nga langiton. Sa ato pa dili kita makalikay nga diha sa atong munisipyo adunay larawan ni Dr. Jose Rizal, diha sa atong mga Rizal Park adunay larawan ni Dr. Jose Rizal tungod kay yutanon kana mga bayani sa atong nasod nga nag-ula sa ilang tugo. Mao na dili kita makalikay nga himuan silang monumento nganong wa man nila kalabanan ng mga monumento diha aron dakpon sila ko ilang pangtanggalan ng ilong nganong ilang kontra ang larawan lamang gayud sa mga santos. Mao na nga ang larawan ni Rizal, Bonifacio, Magsaysay wala kana gidili bisan gani ang larawan sa kwarta wala kana gidili pero ngano man nga kini mga non-Catholics allergic man sila larawan. Sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 22 versikulo 19 ngadto sa 23 niingon si Jesus, dalhi ako ninyo kwarta. Niingon ang mga tao niya kinsang larawan ang naa sa kwarta, larawan ka na sa emperador. Matod pa ni Jesus, ihatag ninyo sa emperador ang iya sa emperador, ihatag ninyo sa Dios ang iya sa Dios. Maulang ka lang mga kwarta ninyo karon naagin na larawan, pero kini mga pastor o mga non-Catholics allergic og larawan, pero ang ilang bulsa na ay kwarta o kanang kwarta nga naa sa ilang bulsa na ay larawan. Maulang very inconsistent gialaw ang mga larawan diha sa mga bayani sa tong nasod tungod kay dili na to kalimtan ang ilang pagtahan sa ilang kinabuhi ang ilang dugo ang giula para sa kalinaw apan labaw sa tanan ang dugo sa to mga martir mga tao nga nakuna pagsangyaw kaliwala sa mga kasakit angay usab dato kadang hinumduman. Sumala pa sa Ecclesiasticos kapitulo 44 versikulo 1 ngadto sa 2 kama 8 kama 10 nga dili dato kalimtan ang handumanang sa mga tao ug ato silang handubon ug daygon nato sila sumala sa Biblia hangtod ning mga panahon. Mao to ang tubag Brother Rusbe, niadtong nangutana dito sa gawas gawa mo anhi. Ikaw brad napoy mo. Naigi pangutana dito masipog man si Jamo Kare. Ang isa pangutana ay zaman gi-address ni Brad Paul pero sa kinsa kuno sa kinsarakan. Ang pangutana Brad Paul di sa atong dito tao dito sa may terminal si Virgen Maria wala may sala sa atong pagtulunan preventive sin man. Ang isa pangutana, si Maria, Virgen Maria, anak man ni Santa Ana kuno, si Santa Ana, wa ba kuno po'y saya? Nga panulundon, kay matapdan man si Virgen Maria nga gikan ni Santa Ana. Maure dyan ipabot tawa. Salamat. Salamat kayo ni ato nangutana nga si Brad Safety dinhi ang ipamaniho. Ang waysa gitawag og Immaculate Conception si Mama Merera. Walay labot si Santa Ana. So, si Mama Mary lang ang walay sala.
So, si Jesus usab, wala po'y sala. Sa ato pa diha lang sa level sa mahal nga Birheng Maria. Kaya nga naman, gihimo man ang mahal nga Birhen, gikan pa sa taguangkan sa iyang inahan nga si Santa Ana o si San Joaquin. Ang amahan ni Maria si Joaquin, ang iyang inahan si Ana. Sumala pa sa The Life of Mary as seen by the four mystics. Nga niindipto sa taguangkan ni Santa Ana, ang mahal nga Birheng Maria, protected na siya sa grasya. Sumala pa sa ikadawang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15 nga mo'y tradisyon sa atong simbahan nga gihatagan og pagtagad sa The Life of Mary as seen by the four mystics nga libro nga diin mao kini nagsaysay sa kinabuhi sa mahal nga Birhen. Gi-protect, gi-prevent, mao lang siya gitagaan niya ng preventive salvation. Ang buti masabot na ay balay nga nasunog, pero naa sa sulod nga balay nga wala pa yun masunog. Nasunog na ang palibot sa balay, pero na sa kabata sulod sa balay nga wa pa yun maigos sa kalayo. Sa ato pa gi-prevent, gikuha, nagpalibot ang kasalanan kay wala may tao nga walay sala. Roma 5:12, Roma 3:23, Roma 6:23. Apan ang mahal nga Birheng Maria gi-prevent, taliwala sa kasalanan nga nagpalibot sa grasya tungod kay nganuman. Sumala pa sa Roma Kapitulo 8 versikulo 29 kama ngadto sa 33, si Maria gipili ng daang sa Dios o kinsa may mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios. Ang Dios mismo nga mo'y nagpili kanila aron niya may bugso si Jesus, nag-ilak kanila nga walay sala. Mauna nga kining grasya. Sumala sa Roma 6:14 ang giingon ni San Pablo sa Biblia in English, sa King James Version Bible, Gideon's International Bible o Gideon's Bible, nag-ingon, for sins shall not have dominion over you, because you are not under the law but under grace. Binisayo na ako ni pagkaistorya. Sumala sa Roma 6:14, ang sala dili makadominar kanimo, kay dili ka man ilawom sa balaod, ilawom ka man sa grasya. Sa ato pa ang tanang ilawom sa grasya. Sumala sa Roma 6:14, walay sala nga makadominar kaniya. Sumala sa Biblia ang pangutana, ang mahal na Birheng Maria nga nung wala say sala, nga ang kadto lang walay sala, nga makadominar ang sala, kadto lang ilawom sa grasya. Ang mahal na Birheng Maria ba ilawom ba siya sa grasya? Ang tubag dili, bisag wa siya sa tungod kay sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 padulong sa 43, si Maria puno siya sa grasya. So kung ilawom sa grasya walay sala makadominar kaniya, unsa pa kaha ang puno sa grasya. So niini nga sitwasyon, si Santa Ana anaa kaniya kanang kasalanan, apan ang mahal nga Birheng Maria anaa kaniya kining usa sa mga kinds of salvation, the preventive salvation nga gihatag lamang kini sa usa kanila lang nga mao ang babae nga didto nahibugso si Jesus. Mao to ang tubag niya itong lindot ka pangutangan, brother. Aming hapon, Brad. Mga pangutana, ako dahil si Arvin Makasalo sa Katoliko. Naglibog ay nasukang magna ko nga mga katauhan, naglibog sila. Kung ako higi pangutana, naglisod lutubag. Ang ilang pangutana is sa kadaghan nga mga sikta din sa tong kalibutan, nagkadaiyang pamaagi sa pagbunyag. Unya, ang Katoliko gibunyagan bata. Ikumpara nila ni Kristo nga si Kristo Jesus bunyagan 30 anyos. Ang pangutana is mao ni, apil ba ang bata sa pagbunyag? Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 ngadto sa 20. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Bunyagi sila, formula diha, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa una ang bunyag, ug tudloy sila sa pagtuman sa akong gisugo kaninyo. Hinumtumi
ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. Sa ato pa ang formula sa bunyag, di ba nakalain na ibunyag sa ngalan ni Jesus, authority na, dili na formula. Kibali kung muduol ko nimo, kung pulis ko, muingon ko nimo sa ngalan sa balaod, ampo na lang, di ba? Kibali og muduol ang mga apostoles, muingon sila sa ngalan ni Jesus, bunyagan ko ikaw, authority ba? Dili tumoy formula. So sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 38 ngadto sa 39, niingon si San Lucas sa Ebanghelyo diya sa buhat sa mga apostoles, repent, for the promise is unto you and to your children. Repent and be baptized. Sa ato pa paghinulsol, pagpabunyag kay ang saad sa kaluwasan para kanimo og sa imong mga anak, para kaninyo og sa inyong mga anak. For the promise is unto you and to your children. Kanang children, plural na sa pulong nga child. O kanang child, kung tanaw nimo ang diksyonaryo nga synonym sa child, an infant. Kung tanaw nimo ang Bisaya o English nga diksyonaryo, grabe na ni Father Rodolfo Cabonce, kanang infant, masuso. Sa ato pa, kanada ang children diha nga ang singular child, nga ang synonym an infant, mga tao o mga masuso, apil sa bunyag. Maudi ay na, nga bunyagan ug una sa atong simbahan, ang bata, unya pag-abot sa Mayo na i-flores aron tudloan sa mga katikista. So natuman ka na sa mga katikista. Kay human og bunyag ikatikais para sa ilang first communion. Mao nang bunyagi sila og tudloi. Mao nang active ang ato mga CFD, mga katikist ug uban pa sa pagtudlo sa mga binunyagan na nga mga bata. Okay ba ka sa tubag, Brad? Napabay laing pangutan. Ang udanan ako, ano ang unang adlaw sa isa kalinggo? So, unang adlaw sa isa kalinggo, ang adlaw sa pagsamba, ang araw sa pagsamba. Yun bang tanong mo? Klarohon ko, ano ang unang adlaw sa isa kasimana? So, ang unang adlaw sa usa ka semana, sumala sa atong Biblia, Domingo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 1, kama 9, kama 16, kadto sa 17. Ang unang adlaw sa semana, mao ang adlaw ng Domingo, ug ang adlaw ng Domingo, mao ang adlaw sa pagkabanhaw. So mao na nga Domingo, ang unang adlaw sa semana. Na pamatud-an ka na sa kalendaryo. Dili ba ang unang adlaw sa kalendaryo, Domingo? Ang ikapito, Sabado, sumala sa Gregorian calendar. Natubag ba na ako ang imong pagutana, Brad? So, importante ka na to ang Domingo. Nga naman, kay mao kini ang adlaw sa pagkabanhaw. Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 14, kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong pagtuo. Kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong pagsangyaw. Kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang atong pagpaminaw, pagpangalagan. Apan kay gibanhaw man si Kristo, mao kini nahimong mapuslanon ug kana nga adlaw mao ang adlaw Domingo, ang adlaw sa pagkabanhaw. Mao to ang tubag sa pangutana. O kinsa pa'y ganahan mangutana kay napay 15 minutos. Mao na gyud ay panahon ninyo sa pagpangutana. Oh,
Ni ano ko ning kuan, si FD Tagbilaran, si FD Barubo, o si FD San Franz. Kumpasin ninyo ni kay So daghang mga dili Katoliko na mangutana na makaluwas ba kuno ang pamisa sa patay, no? So mao na daghang pangutana sa lain relihiyon ug ngano kuno na ang patay ato pa man kuno ampuan. Ikaduhang Makabyo Kapitulo 12 versikulo 43 kadto sa 45. Ang pag-ampo, ang misa mao na ang pinakataas nga matang sa pag-ampo, the highest form of prayer, Holy Mass. Ug ang pag-ampo sa nangamatay makalingkawas sa ilang mga sala sila nga mga nangamatay. Sa ato ba kung makalingkawas sila, so baka abot sila dito sa kinabuhing walay katapusan. Apan kinahanglan og 2,000 nga halad. Ambot ka og nagpila inyong ihalad kung magpamisa mo kalag. Ang Katoliko wala man magampo og patay. Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 5. Kay kanang patay wala na nay kahibalo. Ang patay di na nakadungog. Ang giampo sa Katoliko dili ang patay, kung dili ang kalag sa namatay. Ang kalag po'y atong ipamisahan, kay kanang lawas kilubong ka na dito sa sementeryo. Kanang sementeryo, Spanish word na nga ang in English sa cemetery, kung tanaw ni mong synonym, sleeping place. Gusto mo nga mabalhin o katulganan o matog, maunang kanang sementeryo, sleeping place, ang tanan nga gibutang diha, gibutangan og RIP, kay nangatog na mangmata na inigbalik ni Kristo. Subala pa sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 5 versikulo 26 kadto sa 29. Inig-tigog sa trumpeta ang tanang mga patay. Mamangon, mag-unagbangon ang mga buutan nga Katoliko. Magsulod ang mga badlungon o ang mga laing tinuuhan nga di maminaw sa kamatuoran. Mao to'y tubag. Importante nga muhatag kitag panahon sa pagampo sa mga kalag. Nga naman, tungod kay dili na tupat yun ang handumanan. Dili na tupat yun ang ilang mga maayo hibo diha ka nato. So naghang salamat kay dayon ng mga tana brad. Paminaw lang siya, paminaw. mangutana ko butro kay sa ato diri karon taghang kay mga Catholic defender ipangdaot sa laing sekta. Ang pangutana is kay kasagaran daw mga Catholic defender is para bayon. Usog kay mainom, ang pangutana is bawal ba mainom og bido? Tubag. Ecclesiasticos Kapitulo 31 versikulo 25 ngadto sa 31. Ang bino makalipay. Ang bino makaayo sa panglawas. Ang ginili-dili ang pag-inom sa bino. Ang ginili mao ang paghubog-hubog. Nga naman, tungod kay ang kanang mga palahubog. Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 21, ang mga palahubog walay luna sa gingharian sa langit. Unsay kalainan sa palainom ug palahubog? Adunay mga tao nga magsigig-inom pero di mahubog. Delikado ning mga tawhana kay ang ilang atay ang mga daot. Apan adunay tao nga igo lang makabaho sa baho sa tanduay, nahubog na. Nilabay lang ang panel sa beer, nahubog na. Mauna nga kining mga palahubog walay luna sa gingharian sa langit. Part sa atong lawas ang alkohol. Kung padanglit mawala kini sa atong lawas kining alkohol, muhinay kini. Mauna nga sa unang panahon kadtong mga tubo mo ilang pang-us-pang-usol kay alkohol man ang tubo.
ug uban pa mga higyop, mga lubi, aron makabaton sila og alcohol. Matingala mo kanang mga tao nga naa sa dagat nga ini ka humagpanagatag sa kasimana, ini uli mo inom aron makasurvive sila sa katugnaw diha sa ilang pagpangabuhian. Ang gidili lang ang paghubog-hubog. Mao na nga ang bino kung kini ato kining imnon nga dili supra sa gi-require makatabang kini sa atong maayong panglawas. Mao nang wala masayo pang atong Ginoo sa kasal sa kana sa Ebanghelyo sa San Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 10 nga ang atong Ginoo naghimo usab siya og espesyal nga bino apan ang moral implication niini nga kung kita waapil mag mga kasal, waapil mag mga anniversary, muinuman kita, iuban nato siya kay gusto si Jesus makiguban ka nato sa ato mga kalipay. Ang problema lang ni ining nang giinom kay i-out nila si Jesus. Sa panahon sila mga anniversary mag-inom sila, wala na sila Jesus. Mao na ang resulta ng giaway mo nang gusto ni Jesus. Gihimo niyang milagro sa kana kay aron panahon sa ato mga anniversary kalipay gusto siya makiguban ka nato apan panahon usab sa ato mga kasakit gusto usab siya makiguban ka nato. Mahimo kitang hapsay diha sa atong pag-inom para sa atong panglawas kung si Jesus atong gikauban sa mga kalipay nga atong nasinati sa mga kalampusan o mga katuigan nga diin kita may inom o gamayng bino para sa atong panglawas. Isip pasalamat ngadto kaniya nga dili sobra nga makadaot tag makalipong sa atong panghuna-una. Mao to ang tubag ni atong nindot ka pangutana. Ako ba to na tubag? Sige nay. Pangutana nako. Ngano man ang mga uban nga mga pagtuo dili man mukaon og dinuguan, kitang Katoliko mukaon magdinuguan. Unsa may hinungdan ana nga gibawal man sa uban pagtuo mo? Leviticus kapitulo 17 bersikulo 10. Ang dugo nga gihalad, ang dugo tinupdan sa kinabuhi, sumala pa sa balaod sa mga Israelita. Seremonyalo man kidili. Kay mao man gigamit nila sa una. Pero ang dugo, Leviticus 18 nga ana sa insakto nga pagpahimutang sa seremonyas mabasa usab sa 18 nga pwedeng kanon. Pero mutuo ba ta diini nga pwedeng kanon? Ang dugo liquid man na. Mao na nga ang Ezekiel kapitulo 39 bersikulo 23 ngadto sa 33 ang dugo kay liquid man imnon. Samantana mukaon ta mo inom. Mao na nga sa Ebanghelyo ni San Mateo nga mao'y nahimong halad Mateo 26, 28 sa gabi nga sige bulhian mikuha siyang pan, mi pasalamat, mi pikas, di ba? Kana og mikuha siyang kalis, kini mao ang akong dugo. So dugo sa karnero sa Daang Testamento wa gidili apan sa Bagong Testamento ang dugo na mismo ni Kristo ang gihalad. Mao na nga ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 20, ang tanan nga mosulod dili makapahugaw. Ang makapahugaw kadtong bugawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Pero kung taas ang atong uric acid, internal organ man gud na sa mga mananap, mutaas ang atong uric ananay. So maminaw punta sa giingon ni Jesus sa Mateo 9:12. Ang masakiton na kinahanglang doktor. Pag ingon sa doktor, ayaw sa kaon og laman loob, ayaw sa kaon og dinuguan, ayaw sa kaon ni ining mga munggos, ayaw sa kaon ining pasayan, sundo nato ang doktor. Kung pananglit, aduna na yung mga doctor's advice. Pero kung wa pa kita ni ana mga doctor's advice, kanon nato ang tanan nga kaya natong kanon. Bisag unsa pa na nga mga kanonon, basta mosulod, dili ka na makapahugaw. Ang makapahugaw kadtong mga dautan nga, mga pagbati o kuban pa
mautoy makapahugaw sa tao. Natubag ba na ako ang pangutana nay? So kung wala pa kay gibati karon, kauntag dinuguan. Basta kay wala pa tayo gibati. Pero kung naanatan niya ng taas kay uric, kanagyon makasamot, magtakiang naman taana. Mao na ang mga doctor's advice gi-allow ni Jesus. So salamat sa pangutana. Ako'y pangutana, Brad. Magpalabal ko si mo kay na ako'y mga mangudo igsoon na convert og mga sabadista. Tinaatake sa kitang Katoliko nga kadaw magbalik-balik na to gampo. O ang isa pa pinakasakit na kong kuano nga. Ang atong Santo Papa 666 daw. Munang mangutana ko sa imo kung sa imo katubagan ni kay sobrang ilang pangisulto. Salmo 151 nga to sa 6, mahitungod sa balik-balik. Daiga ang Ginoo. Daiga siya diha sa mga plauta. Daiga siya diha sa mga tambolo mapiyang-piyang. Puro balik-balik ang daiga, pero para sa Ginoo. Sa ato pa kung balik-balik na, kung para sa Ginoo, dili gyud masuko ang Ginoo. Sa diha nagsigig, balik-balik si David sa pulo nga daiga. Niingon ba ang Ginoo kang David? Hilom diha David, ligog-gog. Balik-balik na lang imong daiga. Wa man mag-ingon ang Ginoo. Hinoon nalipay ang Ginoo sa balik-balik nga pag-ampo ni David sa maura nga po nga daiga. Maubitaw nga kung undangon tanang balik-balik o pamahaw, undangon tanang balik-balik o paniudto, kung dili ta gusto balik-balik kay allergic tanang balik-balik, nga ano magsige ba balik-balik o pamahaw, ingda ng pastor. So kung di na kang balik-balik, ayaw nagpamahaw, ugma, karon na lang ka. Kay balik-balik naman ang mamahaw naman po kaugma. Kalang atong asawa nga atong gipanguyaban, ug wa ta magbalik-balik, makasal ka atana. Mao na nga importante ang balik-balik para kanatong Katoliko. Apan ang atong gibalik-balik og pagampo, mao ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo. Mateo 6:8 ngadto sa 14, amahan namo nga anak ka sa langit, pagdaygo lagi mong ngalan. Lucas 1:26 kadto sa 43, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Mao na atong balik-balik, mao na nga dili gayon kita kaligotbutan sa Dios. Ang Pinadaya Kapitulo 13 versikulo 18 and following verses, ang kanang 666 pangalan kana sa tao, dili kay kalo og tiara sa Papa nga adunay marka vicarious Filii, usa ka fourth tradition sa dihang nagmalipayon si Konstantin nga nahimo siya Kristiyanos nga gibut-hatagan niya nga donasyon ng Santo Papa. Dili kada mo'y titulo sa Santo Papa kanang vicarious Filii. Sumala pa sa Book of Knowledge volume 16 page 287 to 290, kung dili ang atong Santo Papa ang iyang title, the Vicar of Christ, the Bishop of Rome, the Supreme Pontiff of the Universal Church. Dili vicarious Filii, kundi Vicar of Christ, fourth tradition. Ang kwintahon mao ang pangalan sa tao, dili ang kalo sa Papa. Pero ang gikwinta ni ini mga Sabadista, ang kalo, kung kanang imong kalo mahog na mawala na ang kalo ra gilang gikwinta, wa nila kwintaha ang pangalan sa nagkalo. O ang nagkalo mao importante ni ana kini Bible study ni William Barclay nga usa ka Baptist. Ang 666 sumala pa sa Pinadayag 13 mao si Nero Claudio Caesar Crassus Germanicus. Siya ang historical antichrist nga iyang pangalan katumbas sa numero nga 666. Mao to ang tubag sa imong duha ka pangutana. Very good. May pangutana, i-refer lang sa ako. Nangano ko ng Kitab Katoliko na ay reyna sa Pilipinas. Pinadaya Kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 5. Naa may corona. Di reyna gyud, di ba? Kay kanang corona itaod lang na sa mga reyna. Ang corona sa babae nga nanganak
kang Jesus kang iyang anak tuwa na sa langit 12 ka mga bituon ang gikorona. So wala may laing babae nga nanganak kang Jesus. Mao ang mahal nga Birheng Maria. Mao na siya ang reyna o giadap nga mahimo siya nga reyna sa tibuok kalibutan ug atong debosyon nga mga Katoliko sumala pa sa 18-17 sa Ebanghelyo ni San Mateo nga ang Pilipinas miadap, maminaw kita sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ang mahal nga Birheng Maria sa tigog sa authority sa ato mga kaobispuan sa Pilipinas nga gitawag usab siya og reyna sa Pilipinas ug sa tanang mga author sa libro nga usa siya sa mga reyna nga atong giila isip atong debosyon nga mao si Mama Mary. Natubag ba nako itong pangutanaha? Alas 6 naman pasado. Sige. Ato ning kumpasan kay labihang daghanang naminaw. Kung dunay mga nangalagad sa simbahan nga gahi mosulod sa simbahan, dili murag kapuyon mo simba, gani doon na say mga kauban natong sa FD mo orag allergy sa pagsimba bisag nakabalo na. O nga ang akong pangutana, unsa may dangatan aning mga tao nga di mo simba sa Dios? Santiago Kapitulo 4 versikulo 17. Ang tao nga nasayod na nga importante ang pagsimba apan dili mo simba dako kay siya tulubagon sa Ginoo niya. Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 kadto sa 11. Hinumdumin ninyong adlaw ipapahulay balaana kini si bisan kinsa magtrabaho nining adlaw silutan ko gayud sila. So ang adlaw nga gipili sa mga Kristiyanos adlaw Domingo. Diin kining adlaw mao kining adlaw nga ang tanan nga mosimba padalanginan sa Ginoo. Adlaw Domingo gibalaan sa mga Kristiyanos adlaw Domingo mao kining adlaw nga kita hatagan og grasya sa Ginoo. Mao na nga sawa masayon nga importante ang pagsimba aduna pa sila kahigayunan. Apan kung nasayod na kita nga importante ang pagsimba, kinahanglan kita mo simba nga naman bisag unsa pa kita kabuutan. Juan 6 Kapitulo 34 versikulo Juan Kapitulo 6 versikulo 34 ngadto sa 54 ang mukaon nining pan makabaton og kinabuhing walay katapusan apan ang dili mukaon nining pan dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Unsaon nato pagkabaton og kinabuhing walay katapusan kung dili kita mo kalawat, dili kita moadto sa simbahan. Mao na nga kung kana nga tikso sa Biblia naghatag ka nato kadasig aron kita mosimba og mga kalawat, dili nato hikawan og sayangan matag adlaw Domingo mga nobenaryo adlaw iglilig mga piyesta kinahanglan kita nga mosimba. So mao to ang tubag niadto maong pangutana. Napa mangutana napa? Kung pasi kay labog iganahan pa ni. Na yung pangutana bro, sa akong bahin sa akong lulagli. Unsay tinod na history ni Mama Mary kay silent ba ng Biblia? O may tinod na history ni Mama Mary? Isaias Kapitulo 7 versikulo 14. Usa ka batanong babae manamkunog mga anak ug usa ka batang lalaki. Ug ang maong anak paganganlan siya Jesus. Mateo Kapitulo 1 versikulo 23 kadto sa 25. Ang maong babae mao si Mama Mary. Si Mama Mary ang tanan nga mga supporting actor diha sa Biblia usahay dili na kaayo maila. Kay murag ang Biblia manggod naay mga part nga mura siya og ang tagaan og pagtagad katulad yung mga main actor. Si Mama Mary Ramango dili na kayo clear pero ang atong Ginoo 18-17 sa Ebanghelyo ni San Mateo naghatag siya direktiba nga maminaw ta sa simbahan. Kaya ang simbahan maoy musulti mahitungod sa kasaysayan sa mahal nga Mary. The life of Mary as seen by the four mystics nga gisuwat sa atong simbahan naghisgot na sayang ginikanan nga si Joaquin ug si Ana. Naghisgot sa sitwasyon
ni Joaquin, nga si Joaquin 44 anyos, si Ana 24 anyos, nagampo sila sa Ginoo nga makabatulog anak, ug nagminyo sila nakabatulog anak o gidugog sa Dios ang ilang pagampo. Mao nang kanang Hana, grace ang in English ana, ang Joaquin expectation, ang grasya nga gi-expect mao tong gipanamkon ni Ana nga mao si Maria. The life of Mary as seen by the four mystics. So mao na nga ang simbahan, Efeso 3:10, the manifold wisdom of God can be preached throughout the whole world through His church. Ang wala sa Biblia, ang simbahan musulti ni Ana. Juan 20:30, Juan 21:25, aduna pay daghan unta nga isulat. Apan wa na kini masulat, kay kung isulat pa ang tanan, bisan pa ang tibuok kalibutan dili kaigo kasudlan sa nasulat. Gihatagan na kita warning ni Jesus niana aron mabinaw kita sa simbahan, mutuo kita sa mabasa sa Biblia, ug mabinaw usab kita sa church magisterium. Natubag ba nako bro ang ibang pangutana? Sige bro. Okay bro, klaro na ko to ganina itong pangutana bitaw itong unang adlaw sa simana. Kaya gipalabas at itong ikapito, mawang Saturday. Kato ka Adventist sa totoo, ingaon ko siya nga, okay ko nung nga kuhan. Palabas niya nga ang ikapito, mao yun ang kuhan. Atong klarohon kung Domingo ba o Sabado ang ipapahuli nga tinuod. Sa una padulong sa ikapitong adlaw, ang ikapitong adlaw ni pahulay ang Dios, di ba? Sa ato pa, gikan sa una, ikaduha, ipanghimo ang mga isda, ikatulo, kangitgit, kahayag, ikaunong gihimo ang tao, ang ikapito ni pahulay siya. Sa ato pa, ang unang adlaw, mao ikawalo. Mao ni unang adlaw sa tao. Kaya wa pa may tao ang unang adlaw. Wala pa po'y tao sa ikaduhang adlaw. Wala pa po'y tao sa ikaunong kaadlaw, sumala pa sa Book of Genesis. Wala pa'y tao sa ikaupat kaadlaw. Wala pa'y tao sa ikalimang adlaw. Diha, gihimo ang tao sa ikaunom. Sa ato ba sa ikaunom? Sa ikapito kaadlaw, ni pahuli ang Diyos. Sa ato ba gikan ni anang creation, nga naa dito ang resting sa Ginoo. Kung magkwinta tag adlaw nga naa na tao, magsugod tag ikawalo. Mao nang wala masayop ang Leviticus kapitulo 23, versikulo 31 padung sa 39, nga ang unang adlaw o ang ikawalong adlaw, mao ang adlaw nga himuon nato ang paghalad ug pagsimba. Kay kung tanaw nato na wa pa man koy kalendaryo ang creation, sa ato ba nagsugod ang adlaw sa diyang diha ng tao sa ikawalo. Ang ikawalo mao na ang unang adlaw. Pero kung adto ta sa Gregorian calendar, natural gawas og di na sa mutuog kalendaryo. Ang unang adlaw mao ang adlaw nga Domingo o dinhi nga adlaw nga Domingo dinhi si Jesus nabanhaw. Mateo 28:1. Matong tubag brad. Niyadtong follow-up questions. Napa? Dagan pa? Eh, murag naglami man. Sige, pangutana pa. Na, panahon na is mga kuan. Laing tinuhuan, dali na mo. Wala na ba? Kaya kung wala na, mag-closing prayer na ta. Brad Pablo. Sulitin nyo na. Mayong gabi sa tanan, no? So, sa pangalan, in behalf sa Catholic Faith Defenders sa Higakit ug Label chapter, kami mapasalamaton sa ila ni Brother Paul San Pablo Lima, ni Brother Rusby, ni Brother Alan, sa Brother Dudong, sa Brother Amik, sa tanan mga Catholic Faith Defenders dinhi nanutambong karon, sa tanan mga Katoliko ug dili Katoliko nga namati karon. Salamat kayo sa inyong paghatag panahon. Nagto nasalig ako na ang tanan nakabati na abli ang ilang hunahuna o nakasabot bahin sa doktrina sa atong simbahan. Gani mao ni hinungdan nga hamok ko man ang mga pastors na namalik tungod kay midawat sila sa kamatuoran nga ang simbahan Katoliko mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesus.
sayop na sa mga lain na relihiyon nga mga pastors na dili kayo sila mudawat, no? So klaro gayud ang gipahayag sa ato mga bisita nga mga pastors kanhi na mibalik na sa simbahan. So mao na isip ako ang tig pahibalo, no, sa tig request sa mga kauban namo na mga Catholic defenders sa lain-lain na lugar dito sa Bohol nila Brother Paul o sa Agusan, no. So dili lamang nato ni himuon karon kundi mas gana na ato ni padayon, no, maski kon kas-a sa isa ka bulan moari sila or twice a month, no. So jawi ato himuon na parehay ni dako ni nakatabang para maabli o makatabang sa ato simbahan kini nga programa. Gani mga kaigsunan, gi-imbitar mo na mo na adunay pagahimoon dito sa Lasikam area, adunay apologetic seminars ugma March 8 dito sa Sitio Buya sa Kamamunan. Magsugod ang kalihukan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Og diyan sa himuon namo na kalihukan apologetic seminar o Bible market preaching dito sa Siko-Siko sa March 9 sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Pero ugma himuon dito sa Siko-Siko ang market preaching. So sa pagka-Pitsa 9 sa gabi mga kaigsunan, adunay pagahimoon na pagpasabot gihapon bahin sa doktrina sa atong simbahan dito mismo sa parokya sa Higakit. No, makita nato ang tarpaulin na dito ni sa parokya pagahimoon. O para dili sayang ang amo pag-imbitar sa ato mga bisita na mga Catholic defenders, mao na namihatag kami gigayon na sila mismo muwali dinhi sa ato lugar sa Claver dinhi sa public market. So mao na dako na po pasalamat na wala gayon sila mohikaw sa panahon nga ilang gitubag ang amo gihangyo na adunay pagahimoon na pagpasabot dinhi sa atong lugar, labi na dito sa Lasikam area. So daghang salamat mga kaigsunan, og dinhi ako taman, salamat gayud sa ato tanan.